Kalit na kwartahan, ambot unsay hinungdan. Siya karon lahi nagbatasan, iya namin labay-labayan. Sa dihang nasayran ko at abig sa mga tao, apang di ay ang sikreto sa iyahang pag-asinso. Ug kung ikaw itong ug ang nawong medyo lago, mauna ni imong panahon aron ikaw mo asinso. Kada adlaw magulog-ulog para apa magsigig hulo. Inagtawag niya sa cellphone, sa tinaguan patanawon. Pusong yun ni karon, abang na'y pangitaon. Ang banalipat-lipaton, labi nagimong bana, laag diri laag dito. Bisan pa kada adlaw ang abang patawagon. Ko kalit na kwartahan, ambot unsay hinungdan. Siya karon lahi nagbatasan, iya naming labay-labayan. Sa dihang nasayran ko sa tabi sa mga tao, apang di ay ang sikreto sa iyahang pag-asinso. Pusong yun ni karon, abang na'y pangitaon. Bahalag ninyo ka, ang banalipat-lipaton, labi bana, laag diri laag dito. Bisan pa kada adlaw ang abang patawagon. Bisan pa kada adlaw ang abang patanawon. Bisan pa kada adlaw ang abang